Hey, what's up mga tas, may buntag ka na itong tanan no. So magdali-dali tag uli gikan sa Peaceport. So nagdala tag gusto diya og tilapia kay mga ligo mis akong mga anak. Sumuhapit sa tagbaboyan kay mo palit tag baboy. Stay lamang loob sa baboy di ay. Ayo. Oy, may kam na bata ka. Pag-ilis diya ka mga ligo ta. Karon na? Ay, ugma pa. Karon na yun pagdali. Kay wa ko tigsugba. Nagpalit na lang po kog duha ka buok nga pakwan mga tas og katong gusto nga atong gidalagan niya. Siyempre ang atong lamang loob sa baboy nga balik kantidad og 200 pesos kay isa na kaset. Og pagkahuman gikuha na lang pud nako ang akong isda dira sa rep nga perti ng pagkagahian. Ako na lang pud nang dadon dito mga tats para mahalin pud no. Og pagkahuman ni palit po kog vitamins nako bali duha ka galon na siya. Og pila ra istorya mga tats naabot ta sa pool no mao nang nabaktas-baktas ta diha. Hoy, way pa tao. Kami pa nakauna. Timing pagkabot ng mga tats, nag-ilis din silang tubig no. Kung napansin niyo na ay gaagas dira kay ilang giilisan og bag-ong tubig. Og isa pa tanawa ang swimming pool, dili pa siya tantong puno pero pagkataod-taod na mapuno na mao nang kitay makaunag ligo diha. Og tanawa ang ilang lugar mga tats kung unsa kanindot ang swimming pool dira no, swimming pool. So ingana katibay ang among giadtuan nga lugar mga tats no. Pero unahan lang na sa mo ang balay. So ang entrance dira ang dagko 50, ang gagmay 30. O di ba? Makasave jud ka og isa pa di pug ka magmahay kay limpyo kaayo ilang fall diha. Siyempre kay naabot ta mata dira maligo sa ta bago ta maghikay-hikay mataslo kay perting pagkainita jud. Abi ninyo ang ako mga anak sige nagyawyaw sige nagingon sa ko mahuman na lang do karon bulana di pa daw nako sila maligo dito sa pool. So nagsaad ko sila ayaw mo kabalaka di pa ron mahuman ang Mayo di pa mabot yung klase iligo ta mo. Og maura na kaya sa kong budget matas kanang lamang loob no og kanang isda siyempre libre naman na og pagkataod-taod naabot ang ako kumpare kay ako po sang gipaadto para daghan pud me para enjoy pud kay naa po siya mga anak di ba. Sa atong kinabuhi mga tas dili na kinahanglan dako gasto or dili na kinahanglan magdala pa kag daghang karne, daghang mga pagkaon kung unsay naa sa inyong balay matas. Example na kay pinirito, na kay gulay, na kay isda. Kung unsa may naa dito, pwede nimo dalon sa pool kay ngano man ligo or may tuyo na to. Dili man ingon nga daghag handa, di ba? Ang importante malingaw ang atong kabataan. Og mo na ni ang among nahimo matas, natay sinugba diya, kilawin, adobo, pakwan, gusto og kining gulaman. Siyempre ang atong vitamin sa baga, di yun na mawala. Siyempre magpasalamat ta sa grasya nga naa sa atong atubangan no, magamay man na madaghan angay nato pasalamatan sa taas. Sama sa kong giingon matas, dili importante ang handa sa mua, ang importante sa mua makaligo media kay perting pagkainita ron og importante nga ma-enjoy ang ato mga anak kay ngano man tagsala nato sila mabanding para pag abri klase ganahan pud sila mga eskwela. Mo nang kamo diha bisag unsa lang ang inyong dad-on pwede na kaayo na mga ligo mo, mga tumugbukid, mag-stroll mo. Ang importante na hatagan nato sila kalipay kay dili kaya bayarag kwarta ang ilang kalipay. Mga katats. Siyempre mo ambak na po ta mga tas kay perting pagkainita no tanawa. Sa simple lang nga pamaagi or unsa man ang imong gihimo malingaw na ka uban ang imong pamilya. Tanawa ang kabataan diya na enjoy na to sila di ba? O kamo diha unsa pa inyong gihulat dadan na inyong mga sakop didto kung sa bukid man mo, kung sa swimming pool man mo, kung asa mo bugnaw nga liguanan, kung unsa may nindot, kung unsa may duol dadan ninyo kay kanang inyong anak motimaan jud na kung unsa ka maayo ang inyong gipakita sa ilaha nga inyo silang tagaan og time samaan ng pag-enjoy.